matubag na ka ng mga pangutana mo, Perla, sa umaabot ng mga adlaw. Whatever, Ma'am. Perla, nalipay ko nga may balik ka na pag maestra. Ma, medyo nalubong na ang eskada ng magibuhat ni Vincent. So, padayon ko sa kong pagmaestra. Ma, if you'll excuse me, medyo nagdali ko. Rinjel? Rinjel? Wala na ako. Sige lang, Lula, oy! Wa man, kapuya, Jinjin. Rinjel? Believe ko nimo. Consistent ka itong buda sa inyong papel. Anong pagsaba niya? Naabya si Mama Pearl. Oh. Lula siya na! Kanang nanghid unta, Jinjin nimo. Simba mi, GP ba? Asa man mo? Kani, dito na rin kauban. Kami lang, JP Lula. Hindi naman sa ang Jinjin, oy. Katultol naman Jinjin Lula, oy. Dala, sige, pananghid mama ni mo. May unta, sugot, Mama Pearl. Pananghid lang. Thank you, Lula Shana. Sige. Sige, doon sa mama ni mo. Bihan siya na nga, ako na leteros niya na. Ako na. Nanghid sa Jinjin, ha? Excuse me. Okay. Excuse me, Mama Pearl. Uy, Mama Pearl. Mama Pearl ay gwapa unta. Bungol lang. Isulti na ko ng impoya diha. Mama Pearl, gusto unta Simba Jinjin, Kuyog JP. Hoy, dili may magdadao na ni mo bata, ha? Dili mahimo. Mama Pearl, hadlok ka sa ang Jinjin o JP. Ala, Mama Pearl, balakan na daay ka, JP. Labyo na imo, JP, Mama Pearl. Labyo na imo, balaka man ka, JP. Ha? Excuse me, ako? Mabalaka ko ni JP? Hoy, timan iha? Si Shane Pearl o si Elmer Moon may barog na girikana ni JP. O ikaw, nga nang mag-alig-alig pa mag-ikog dadaas bata? Kahit ba ni mo Tanax, busit da. Lalakaw na! Sige, dol-dol rin. Importante akong gibuhat para na sa school. Lakaw na ba? Jinjin lang, himo, listen plan, Mama Pearl. Eh. Basta sugot lang ka. Simba, Jinjin o JP. Unsa to? Ikay mo himo sa kong lesson plan? Hoy, kay, ayaw ko na pasungbi na yung pagka-retarded. Hilas. Little knowledge is dangerous. Dili gamay nakamaw ang Jinjin, oy. Dagan man tudlo na siya na Jinjin. Dagan na po kamaw ang Jinjin. Nakaminos ng gapon ka na ko, Mama Perda. Kasapot mo rin retarded. Nay, nanom ka, Nay Laknay.
Wala lang GP. Nakaubos lang po, Mama Per. Ayun, nagkilak, Nay. Kantahan ka, Nay, ha? Sige. Kantahan ka na. Baby, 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 oh, like baby, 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 oh, like baby, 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 oh, I should always be mine. Baby, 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 oh, like baby, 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 oh, I should always be mine. Wow, very good. Very good. Up here. Up here. Whoa, come, up. Dance na pod ka, Inday GP. Manaman kasing. Dance na pod. Ay, bati man isayaw kung may music. Kuan lang. Nanay Jinjin lang music. Gi, Nanay Jinjin lang. Ayaw lagi nanay. Di man na mao. Wrong man na. Kabaw naman Jinjin anak JP na wrong na. Ayaw lang good buot Jinjin JP. Kanang sulti lang sa Jinjin wrong. Adi di sa sulti Jinjin correct. Ha? Nga naman. Maong ingnan kanila retarded kay di makakaibaw mo sulti. JP, ayaw lang saba ha. Kanang kamauman sulti Jinjin correct. Di lang sulti Jinjin kay gusto lang jud Jinjin sulti wrong. Ayaw jud saba ha. Good girl man ka JP no. Di man kakaibaw mo sulti nay oy. Wrong jud na ang imo sinultihan. Sige lang. Wrong lang sa karon ha. Kanang sunod man kay correct ha. Good girl man ka JP no. Wa ko kasabot ni mo nay. Sagdi lang. Nakasabot lagi ka inig kadugay. Na. Jinjin, JP, dali na, mangaon na ta. Lula. Asan da ay Noy Dongdong? Wa lagi ko kita iya. Ay, si Dongdong. Doon taon, ipaulit sa Mindanao. And namatay man ang tinangga niyang inahan. Luuya di ay Noy Dongdong. Pagpatay da ay nanay Noy Dongdong Lola. Oh, Jinjin. Dali na, adjust na. JP. Pray niya ta ha para nanay ni Noy Dongdong. Oh, Nay. Hala. Gana, adjust na ta sa kinidor or makakaon ang busa niloto ni Jinjin. Ikay galuto, Nay? Oh, JP. Nanay Jinjin luto jud pagkaon. Na, ali para kaon ka ako luto. Wow! Ino, Jen nga, ikaw nagluto ang tanan? Daghan na kayong putay sa pagkaon. Nakatunan ni Jinjin sa pagluto. La, believe you ko nimo. May kanyang pagkatudlo si Jinjin. Dagan ka siya nakamuhaan. Abi ni mo Elmer, taas kay pasensya si mama sa pagtudlo. Pero ako, kung di makamaong akong tudloan, ay musurok akong dugo. Maglagot ko. Maayo idoklon. Sakripisyo o pagmahal sa trabaho ang formula Stella. Kung naaka ni Ana, maangkon nimo ang kalamposan. Ayaw niya na napanghambog, ma. Bebe. Tilawan ko ni putahin nga gipanghambog ni Jinjin nga iya linoto. Tanaw na kung makapaserve sa kong taste. Dami na uy. Wak ni makinahanglan sa pagtingog. Okay ka nag-ingon ni mo nga budungan kagkaon sa pamilya? Lakaw sa gawas! Stella, matagi ko ng respeto ang pagkaon. Ma, di ko gusto nga madungan sa kaon ako. Lakaw ka sa gawas. Ay, nagdungan kaon na ma! Lakaw na! JP. Alik na lang.
Kita lang, Nanay Jinjin, dungan taon ha. Nanay Jinjin lang, dungan taon, imo. Sige sila, Elmer. Sige na, sige na. Okay lang. Sige na, makaon na tayo. Sige, kaon. Walay sukot, mapailubon ug